there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. May galamay buntag ninyong tanan. Welcome sa atong pagpanauban-uban sa atong tulunon ang Isyu 10-17. Adlaw karon may galang Lunes, 16 na bulan sa Nobyembre 2020. Mapangalian panginaot nga kitang tanan naa sa maing lawas karong panahon na way mga kakulian, wa untay mga suliran. Taliwala sa mga inuntang mga gumunha, no? Nga atong nasinati mga kahigalaan. Ilabi pa nga di padugay nakasinati kita mahigala og linog, no? Nga abi ba nato mahigalag simpleng linog lang nga may nguntabang okay ra, no? Kay hinay ra. Pero sa kamatuoran dire mahigalag sa atong nakuptan nga datos gikan sa PBOL's latest earthquake information. May galang migawas nga rin karon, magnitude nakapula siya 6.4. Ang iyaha may galang magnitude naa sa 011 kilometers north 83 degrees west of San Agustin, Surigao del Sur. Ayan. Kini siya mismo mahigala, mo'y pinaka-exact location. Dunay tsunami advisory warning ang ilang mahigalang ipagawas karon tungod kay kusog ang linog dito dapita, no? 6.4 mo ni nga gikusgon ug wa ta masayop kadtong linog nga miigo dinhi mahigala sa Davao del Sur area. Ug wa ko masayop tong nagahugno tong nay ilang local nga supermarket din napita sa Padada, no? Ingana may gala gikusgon sa linog dito napita kini may gala sa may San Agustin, Surigao del Sur. Okay? So kini siya may gala impormasyon klaro ug tataw na din nga atong nahatag ninyo. Sa ubang mga dapit gani do nagyapoy record nga ilang gihatag dinhi may gala pizza og November perti daghana man ang linog nga nahitabo may gala sa bulan sa Nobyembre. Gikan pa sa ilang Mario Joseph gikan pa man ni may gala sa gikan pa sa pizza uno halos kada adlaw dinhi do na may gala linog. Grabing record may gala nakuha na to dinhi karong mga panahon na. Nga ang linog may gala November 1, 12:05 AM ang sa ganito gikusgon ani 2.7 dito sa Burgos, Pangasinan na may galay record tanan kumpleto dire, no? Dining bulan lang sa Nobyembre. Grabe. Karon lang nga butaga ang natala mga higala nato nga linog again dito ni siya sa Surigao, no? Ako ni gina diot. Okay? 6.4 San Agustin, Surigao del Sur. All right? Nya napamangoy isa gud diri nga 5.0 nga nakita nato may gila kadtong akong giingon sa Masbate, no? 5.0 ang yang magnitude. Okay? Yan ako kadiyot kay akong ginalili ning mga record dinhi mismo. So kagahapon alas 2 pasado dito ni may gala sa may Masbate. Karon pod ato alas 6 pasado 6.4. Kataas ang iyaha may galang gikusgon. Ay amping-amping ta mga kaigsuuna na to kay basin simba ko lang puro in town palayo, palayo. Lakunwood, no? Nga dunay mga posible may galang kadaot. Kaning San Agustin, Surigao, facing sa dagat ni. Gatubang ni dagat may gala ang ilang lugar. Gika-balakan dito karon, kabasin doon na kunoy may tabo, posibilidad sa tsunami.
Por iso doon na warning di pagawas ang ilang LGU nga tumaygila sa mga sikbit nga mga dapit. Doon na yung mga aksyon nga ipanghimo nga gi-inform na nila ang ilang mga katawhan, no, nga mo hiklin sa mga taas-taas nga mga dapit. Basin unya kung doon na may galay pagtubo sa dagat nga tuod tsunami. Okay? Tungod kay dagat siya eh. Wala may glass yuta ni naa sa dagat ang linog mga igalang na hitabo kaganina. Okay? Kusuga, timan ininyo 6.4 nga linog ni ang hitabo kaganina. Alright, so much na niya ni may galagili nato nito ang mga sources. Ang PBOLPS may gala pinasikat sa ilang earthquake information number 1. Oras particular good nga nitala sa ilang may gala 6:37 tungad 6:37 AM ngadto sa 6:47. So dugay di ay ang inat niya. No? Mga 10 minutos may gala di ay ang hinay-hinay gyud nga pagtayog niya ni. Now, sa information may gala nga gipaabot sa PBOLPS, magnitude 6.4 nga dunay giladmon 58 kilometers, located at 08.76 degrees north, 126.13 degrees east. Doon na siya may galay 11 kilometers north, 83 degrees west of San Agustin, Surigao del Sur. Now, nini may galang nasampit nga linog, mga intensities nga gika-report, ang ikusgon sa iya may galang pagtayog, intensity 5, kusog ni. Dito may galas Bislig City, no? Kung ang Bislig City dili known kayo, pero pag maingong kag Mangagoy, known kayo na nga termino. Pero ang Mangagoy, just a barangay sa Bislig mga igala. So, ang ilang ikuhaan ng intensity, Bislig City, intensity 5, mga instrumental intensities mga igala, intensity 4, Bislig City gapon, intensity 3, Hinguog City, Misamis Oriental, intensity 2, Cagayan de Oro City, Surigao City ug Surigao del Norte, intensity 1, Alabil o asam kunik tanaw ni mo kalaylayo na pero nabot og Alabil, labian pag Davao City. Matingala ka tungod na sa fault eh. Nga dito may gala nakakonektar ha. Intensity 1, Alabel, Sarangani, Coronadal, Tupi, South Cotabato, Kidapawan City, Palo, Leyte, Borongan City. Mao may galay ilang ipa sabot dinhi. Bidaw ato pangkuhaon ning uban pang mga datos nila dinhi may gala. Kay napil nato diri pero ngano wa man gi-apil sa record dinhi napita. Asa nam to? Alit ha? Kaya kuha na ito, may ilang link. Sa maning link, ani. Dali na ito, may ilang ikuha. Ay, high-tech na ito karong mapanahon na eh. Di na ito may ilang, kinala mo, nawag-tawag pa, mo appear na dahil din na, niya na. Tawad may ilang sa kinini ang ka-high-tech na sa panahon panahon na. Yun, mga coordinates nila katong akong ginaingong bidaw. Kahiya ba ni? Okay. Republic of the Philippines. Wala naman. Okay? Anyways, mora to may galay ilahang gihat. Pero wa pa malay mo pila ka mga after ani basi masunda na po ni may galay dugang pang mga data o information data mga igala. Kaya kita na feel na to Dres Davao but ang ibutang nila dre Ilabyan man ang Davao City. Gikan may lang Surigao del Norte City, Cagayan de Oro, ni laktod man dito may gala sa Alabel, no? Sa Sarangani, Coronadal, Tupi, South Cotabato, Kidapawan City, Palo, Leyte, Borongan City. Wa mang Davao City nga kamatikod man tangare. In fact, wa pa ko maulian sa tinuod lang ha, labad pa akong ulo karong panahon na mga kaigsuuna na to. Okay? Galabad-labad pag yung ulo na to na yaning naitabo may ilang earthquake o linog di palamang po dugay. Alright? Sige. Oy, may paglantaw dito ni Sir Angelito Sobrado Animas. Morning, morning ma'am, watching from New Korea.
Salamat. Arlene Quirol, morning ma'am gihapon lit. Sunod ang top fan po na to si Ma'am Gloria Tuason Pinida. May buntag ma'am lit minamidri asa Carnation, buhangin. Ang Ginoo magpanalangin sa inyo. Stay safe. Kamo pod kinahanglan maging safe pod mo. Morning ma'am lit. Yan, RG in. Arnold Rocaborte, the same. Good morning, Ma'am Rit. Si Ma'am Chela Brandido is watching. Thank you. Taga Davao Oriental ni silang niya. Si Ma'am J Jayen o Hayen Bongs Sarlindon, good morning. Utana ko nos makakuha or magsugod ang registered sa registration siguro. Sa DQR code, salamat. Kani amo ang ginabantayan karon kay hangtod karong mga panahon na manggod ginapanid-an nato mga higala unsa magyoy dagan ani i-retrieve ang katong mga old impass and ang QR code mga higala as far as ang person wala na ba ni kaya ang establishment pa ang nagapadayon karon wala pa ng person. Now, Executive Order number 62, gaingon nga ito mga kaigsunan, nga if impasse, okay, ang magamit na po para sa paggawas-gawas. So, kung if impasse, this is exclusive only para sa taga Davao. Okay? Wala may matagaag if impasse or gitagaag if impasse na ito nakalabay mga higala, nga paggamit na ito ni Ani, na itong naka-ECQ pa ta, no? Diri may Ciudad sa Davao, wa may tagaan tagagawas Davao City ato. Tanan taga Davao ra. So, as far as ang pag-regulate may sa movement sama sa atong gihimo may suggestions nato mga nakalabayng sa nakalabay pang semana, no? Nga mahimo kung gusto lang nato may makontrol and ma-contain, no, inay-inay dili di QR may galang pinaka-remedy. Ang pinaka-remedy o remedy may galang ang if impasse. Pero ang Executive Order number 62 mga higala nga gipagawas sa among mayor diri syudad sa Davao contain ngadto meaning nahaunod ngadto nga gamiton ang if impasse para sa food and medicine. Balikan na po nato na yung taod-taod ha. Okay? About sa DQR para sa person kaluoy Ginoo wa pa. Wat-huwat lang ta, ha? Nagwat-huwat lang ta. Taga-Samal ni Sir si Inday. Ayan, taga-Samal din ni si Jayin Bongs. Yung pangalan Jayin Bongs pero Day-ins day siya. Inday. May buntag nimo madam. Os-os daw gamay in general. Ios-os. Ios-os ang birahon para musaka. Si Madam Sheila Brandido, morning Sir Lindon, may buntag pod. Si Jocelyn de Billones, morning Sir Lindon, sige. Saka, Kalinan gani, apil pod, linog Sir Lindon. Uy, Davao City, nabot maganing Alabil, kalaylayo na to. Dito na tumayglas sa South Cotabato area, kita pa inoon rin nga Kalinan aras Davao City. Yung pa yung Sir Dudong Aldipolya, linog pod rin Sir. Happy viewing po kang Ma'am Jane saan ito ni basahon? Sing? Saikon o unsa ba? Kay SYCN ambot og unsa o pagbasa nato na. Ha? May paglantaw morning Sir Lindon ingon niya. May buntag po. Sige, gibasa ta na nato na una na po ni sulod. In general na po bagong ni tumaw kanang linog man sad diri tibanban sir pero hinay hinuon sama ra po diri sa amo nga igo-igo lang yung minalipong pero nakas building nga taas like mga condominium ay bulagyo gyud nagtaman-taman igadto gani kami nga ground level ang gani I mean second floor mi pero mumura kapa lipong oy sakit ang ulong gibati namo hangtod karong panahona epekto may galas pagtayog sa linog di papod lamang dugay. Okay? Ala sige. Kamong mga maabot sa Sibya na to, labi na tong
may warning ang Peebles nga may posibilidad nga may tsunami diyan napita sa Surigao area, no? Amping-amping lang mo ha, kay basig mo hinihini nagtubo ang dagat ron. So si palayo in town. Duha ka buok ang hinungdan sa tsunami eh. Tsunami tungod sa linog ug tsunami tungod sa bagyo. Okay? Mao na siya sagad nga kanini ang mahitabo. Ala sige. Mga mantalaan may galang nasyonal na to, doon na lang po sila ipang-post about sa linog. 6.4 magnitude earthquake struck Surigao del Sur early Monday. Sumapa may gala sa Manila bulletin nga rin. Peebles reported matod pa sa ilang gipagawas may ilang balita karong panahon na. Okay? Ala sige. Now, irong tamay gala sa atong pagkiguban-uban oras paski Cebu palihog lilian ninyo mga higala. Doon na kita ay 10 minutos ay mudangat karon ang alas 8 ang takna sa Kabuntagon. May gala si Presidente Rodrigo Duterte iyang gibaliwala lang ng mga kritisismo nga ang administrasyon karong panahon na mga higala hinay kuno sa pagresponde nining baguhay lang may galang itabong bagyo tuod kay niya pa usala na siya ka political in nature. Ayan, usa lamang ka political in nature. But pasabot pamulitika na. Nga niya pa ang mga nagkadayang departments o departamento sa mga LGUs. Gitagaan niya may galang og higayon time para magpahigayon sila og assessment. Sa ilang dapit ayha pa man may galang mo pagawas ang kwarta ang gobyerno og kwarta taman-taman. Gani kagahapon Domingo ha. Ang Pangulong Duterte dito may galas Camarines Sur. Asa ra ka kita ana, no? Og nga personal may galang nakikimama siya sa mga opisyal ngadto. May mga opisyal ngadto. May mga tao may galang iyang mga suod nga higala, classmate niya ni atong kapanahonan sa ilang college days, sa College of Law. Iyang istorya dito napita mga higala. O may mga recommendations, may mga suggestions, may concern nga ipadagat ngadto sa Pangulo, kalabot may gala sa posibleng unsay buhaton nila, unsay matabang sa gobyerno tungod kay ang ilahang dapit usapod sa mga naigo may gala sa mga katalagman. Mga lakaw sa Pangulo, ban may gala ang pinaka-closest aide niini, sukad pa kaniyadto, si Senador Bongo na kanunay may gala siyang tuong kamot. Right hand aide may gala ni Presidente Duterte ning niya, gikan pa kaniyadto sa di pa senador, hangtod na imong senador, the same lang gihapon ang trabaho. Okay? Naadi na may gala kuyog sa Pangulo kanunay sa asa-asa man nga mga lakaw. Now, ang uban gaingon lagi sila ngita nga asa ng Pangulo porbida. Pagitaon nimo na ang Pangulo nga again iyang giingon di man ganug buanha kumuhunong na. Di ba? Ang importante is that nga ang direktiba na paabot ngadto may gala sa mga opisyal sa ato ang gobyerno. In fact, usa may gala sa mga opisyal dito sa Camarines Norte gahapon sa ilang panagtigom. Niingon siya sa totoo lang ang pinakaunang dumating dito ay ang tanking sa kasamtangang administrasyon. Right din under unang dumating para magbigay ng tulong ang DSWD na samtang under command pod mga higala ang mga kasundaluhan ng kapulisan lakip na ang mga taga CDRRI mo o NDRRI mo tabang may gala sa pagpaydayon ng mga evacuation rescue operation, no? Atol may gala sa ingana bisan pa sa kakusog sa bagyo ang late effect may gala tungod kay hinay-hinay irog ang bagyo ni daghan may gala ang tubig ug taman-taman. Ug in fact hangtod karong orasa padayon pa may gala ang uban
may area pang kuan pa submerged pa, lubog pag sila sa tubig. Sabtang ang uban kay nahinay na bigla sila sa ilang pagpanglimpyo. Pastilana. Now, ingon pa ni Presidente Duterte, kanang mga nagsigig panaway, kanang mga criticism, nga ang administrasyon was slow to respond to the recent typhoons as political in nature, saying the different departments in local government units must be given time to make assessment before spending money. Now, gibuhat kini may gila sa Pangulong pamahayag. Uman nga ang duna kuno may galay atol sa online, mga higala, may mga Pilipinos online nga nag-criticize, nagapanaway may gala sa ato ang kagamahalan for the slow response daw to the victims of the recent typhoon, particularly flooding in Cagayan Valley. Pero sa interview may gala dito sa Camarines Sur, muna ako ang ingon kaganina. Si Presidente Duterte nagkanayon ngadto sa mga tigbalita. Nga kining mga kritisismo mga higala batok sa administration are a political punchline lamang. Bawo na mo hapit ng politika. Pero kani matao may higala bisan pa man sa mga kalisdanan, katalagman, kalamidad nga gisinati ang ato ang may higalang gobyerno apektado atong mga katawhan, magamit paghihapon nila, may mga maasim pa rin ang sikmura. Di ba? Ang tawag niyan walang kawalang hiyaan. Di ba? Kawalang hiyaan. Imbes na tumulong, wag nang magdakdak ng dakdak. Tumulong ka na lang. Wag nang maghanap pa ng kung ano-ano. Nakita naman ng the eyes of the whole world. Nakapanood kung anong ginawa ng gobyerno. Noong kapanahunan siguro, pwede ninyong gawin ganun. Na pwede ninyong siraan ang isang opisyal, ang isang pangulo, kung sino-sino dyan na may hawak sa pamalaan, pwede ninyong takutin ng kamera. Noong panahon yun. Ngayon, hindi na. Lahat tao pwede nang maging reporter. Lahat ng tao pwede nang magpaabot ng kanilang personal na nasaksihan. Hindi na, wala na yung noong panahon na pwede mong putol-putulin. Kung anong video na para makasira sa isang tao, yun ang ipapalabas to make it appear na ganun talaga siya kasama. To make it appear na ganun talaga siya kahina rumisponde. Ngayon, hindi na ho. Wala na yan. Wala na yan. Lahat ng tao pwede na ngayon maging reporter, maging taga-hatid ng balita. Di ba? Tungod may gala sa malaking tulong itong bagong platform natin ngayon. Facebook, napakalaking tulong po. O di ba? Wala na ito mga naghanap ng mali. Wala Kaya sabi ng Pangulo, it's just a criticism. Pagsaway lang na a political punchline. Alam naman ninyo papalapit ang filing ng Certificate of Candidacy October of next year. Papalapit na. Di ba? Filing na ng Certificate of Candidacy. Halimbawa lang, kung hindi ito maantala, hindi natin alam kung ano talagang kahinatnan nito. Because alam natin na ang panahon ngayon, meron tayong hinaharap na napakalaking dagok ay itong pandemya na ito. Hindi natin alam kung anong gagawin kung sakasakali man magkaroon tayo ng eleksyon. Ano bang paraan kagaya ba ng Estados Unidos? I do not know. Hindi pa alam. One thing sure lang, may galan ako din nga ang konstitusyon ng takda. Mura na sigurado na to rin na.
But as to whether or not kini siya may galamadayon, it's another story. No? Wa pa ta mahitabo, wa masayad may galang usay mahitabo sa atong eleksyon nga taliabot. Pero garon gamit na may gala ang politika. Mabitaw yung pa si Presidente punchline lang na. Punchline para sa mga gasugod ng pamulitika. Istorya lang yan. Ika nga, sabi ng Pangulo. Politika yan, sa totoo lang. That's a political punchline. Now, matod may galay Presidente Duterte that everything was already prepared even before the typhoon came. Wala na, preparado na daan. Imagine ni mo may gala tulo ka bagyong sunod-sunod. Ibutang lang nato ang gobyerno ingana pod ka tolero. Granting. Maging tolero ka pa sa pangalawa. I mean, di ba? Kung hindi ka kumibo, alimbawa na lang nung una, don't tell me na sa pangalawa hindi. And sa pangatlo hindi. Pang-apat na ito eh. Di ba? Ay naghahanap talaga kayo ng magamit para sa... Wala na sino pang maniwala. Again, kung sa kapanahonan noon na wala itong social media ngayon, no, na ang tao na mismo ay nasa talagang silang nakakakita eh. Di ba? Eh kung hindi ng social media mga kaibigan, ang ipapalabas na balita, yung lubog ng mga tao na nakapatong sa bubungan nila, yun ang ipapakita. Hindi nila ipapakita yung gaano kumilos yung ating mga kapulisan. Di ba dami? Mga sundaluhan, including yung mga amphibious equipment nila. Pinalubog na nila may sa tubig para magkaroon sila ng search and rescue operations. Di ba? Umubog na sa tubig ating mga kasunduluhan. Yung kanilang mga truck na medyo mataas ang level, hindi yung mga maiksi. Pinapaubog na nila sa tubig eh. Ma-rescue lang yung mga tao. Hindi ito maipakita mga kaibigan. Sa totoo lang, ang ipapakita yung mga tao nakatungtong sa ibabaw ng bubong ng bahay nila. Yan. To make it appear na inutil at hindi walang ginawa ang gobyerno. Pero ngayon, hindi na po. Wala na yun. Yung mga... Kasi kayo ay magiging reporter na ng inyong sarili. Kaya nga, hindi na tumalab ang mga ginawa ng mga laging naninira. Wala na. Ang tao is well-informed na kasi ngayon. You could not imagine, noong kapanahunan, only television can report doon sa anong nangyari. Day after, sa nangyari, papalabas television. Ngayon, on the very day na nagkaroon ng yung gano'n na klaseng katalagman, naka-live pa yung General Olo. Ka-live video pa. Kung sinihitabo dito sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit, ingon niya na mga higala, ang kapaspasa sa informasyon. You can be a reporter. You need not to be a part of it. Kining giingon na to mga higalang unsa na nga mga outfit na. Ikaw mismo pwede ka maghimo na. So wala na. Why mabuhat ang gatong mga trolls nila diha. Nga tuo sila ang Pilipino may gala, nagtuo sila ingana gyud kadaot ug utok. O di wala rin tuo, mabitang wala rin manuo ato sila. The LGU are all ready to implement. Sabi ko, as I said, matod niya, we have the money. Matod sa Pangulo. Now, according Megala sa Presidente, the government departments in LGUs have the money to respond to the typhoon, but they cannot just spend their funds because they might get in trouble. Bakit? Anong ibig sabihin nito? Kasi baka maibigay sa hindi tamang mapuntahan. So, kailangan i-assess. May pera ang ating pamahalaan. You go right away and spend money. You land with ombudsman, matod sa Pangulo. Diha dahil gasto kag kwarta, taka lang kag kwarta na yung mga gawas kwarta may mga procedure. Ingon sa Presidente,
adto ka sa ombudsman pa doon. Give them time to make the proper assessment and all kung unsa pa nang gikinahanglan. Panahon atagi siya nga ma-assess nila unsa ba gikinahanglan are. Unsa kadak-a ang danyos, unsa ay angayang gamito din nila. Ingana bot pasabot sa pangulo. Dili kay gatong porket you are in control of the money, naitabo niyo sige. Eto, bili ng ganon, bili ng ganito. Pag ando-ando di ay dili to siya paginahanglanon. That is why kailangan ang proper assessment and all. Kung unsa pa ang uban. Okay? Now, siguro may galas na itong informasyon na hipos. Ang administrasyon may galas Pangulo karon o Duterte administration, dunay mga pipila ka mga Pilipino online, kani mao ni kabahin ato may galang ambot o tawagon ba natong nasaniban. Mga taong siguro madilim talaga ang balak sa ating pamahalaan. Kaya may iilan, sabi daw, nag-criticize ang tawag nito, pinuna sa mga Pilipino online for their slow assistance to the people in need and the President's supposed absence daw when parts of the country were experiencing the wrath of Typhoon Ulysses. Grabe ni mga ngahimo na. Sige lang, inyo mo na. But one of these days, babalik din sa inyo yan. Babalik din sa inyo. Kasi kapag gumawa ka ng kasamaan, gumawa ka ng kulukuhan, babalik din yan sa iyo. Your foolishness will go back to your body. Balik ta, mas mapuslan ng payo. Alright, balik ta din ni Megala sa ato pag-iuban-uban. Welcome back. Megala, kung yapon ninyong alagad sa Kahanginan Lindon Katulong. Oras, doon na tayo 13 minutos na. Nagalabay, mga higala, alas 8 atak na sa buntag. Dinig yapon sa atong pagpakiguban-uban alang sa inyong mga text sa comments. May kalamay mo paabot sa inyong mga komento, reaksyon, any concerns, no? Sa among rapido text at line mga kaigsunan 0922-242-4802, ha? 0922-242-4802 atong hatagag pagtagad. Ubin sa among Facebook live may gala sa Kalayaan Broadcasting System, no? Natay comment sections din na. Pwede ninyo may gala ipaabot ang inyong mga komento o sa gusto ninyo may tabo sa mga issues nga atong gihatagag pagtagad. Pahimo mong mo komento din na. Paki-search na lang kung wa pa galing ma-save sa inyo din na, no? Paki-search na lang sa Kalayaan Broadcasting System Incorporated or Inc. Di na sa inyo may galang mga nagkadayang mga gadget sa Facebook ninyo, ha? I-search na lang. Inya ipalo para adlaw-adlaw may gala pag una mo ka rin naka-on matter by clicking na lang na ninyo din ha. So slow ko na lang ninyo, automatic mo gawas na dayon mga kaigsuunan. Okay? Alas sige, may pag lantaw ka Ma'am Sheila Brandido. Ingon niya linog lagi daw dito sa Ilapos ti Banban. Mo lagi direpon sa amo may gala galinog. Pero natinga ko dito may galas datos nga gihatag gipagawa sa gipagawa sa P-Bolts, no? Wa man dire ang Davao City, nilukso man diretso dito sa Kidapawan, Alapil, kung asa-asa pang pitan to. Niabot paganis Cagayan de Oro. Pero dire sa ato, wa man mayapil ang Davao kung sa banisiyang niya, ha? Iklaro daw kuno ninyo P-Bolts kanang inyong datos kay hangtod karon labad pa biya akong ulo. Di pag yun naulian tungod sa epekto sa linog kaganina. Ala sige. Na irog tamay gala din sa atong pagpakiguban-uban. Ato padayon ako tong kang Presidente Duterte ha. Pero di ay balita report may gala nga atong sumayon sa, no? Ako laning kadiyot ha. Sumayon na to tong balita mga higala kay kini update lang yapon sa ato may gilang COVID ha. Doon ako no may gilay mga ubay-ubay nga mga contact tracer, no?
500 ka mga contact tracer o aplikante ng mga contact tracer karong panahon na ikadawang hugna kuno ni siya may gala sugda na og training karong adlaw. Ba i-train pala gihapon daw kuno ng mga contact tracer. Nganong usay tudluan sila unsahon pagduol ngadto kay basin unya matakdan bidaw atong paminaw ni report ni Rapido Bong Algabri. Bong, irapido mo. Siya man to na may gainga lagi diha. Unsa man tong namay mura gainga lagi? Abi ko nganong niinga. Sige. Lain na sa Rapido Lindon nga 500 ka mga aplikante para kini nga mahimong contact tracer sugdan karon adlaw ang November 16 ang ilang training alang kini sa pikan bus dari pailaw na usab matud pa ang pipila ini ka mga contact tracer sa hugtanon usab nga pag-monitor sa ilang performance para usab na masiguro nga nasabtan sa mga nahisgutan ang ilahang trabaho o ga unsaon sa nila kini nga pagtatanggan Rapido Lindon. Dali ang Department of Interior and Local Government o DILG na kinahanglan kini og daghan nga contact tracer para sa makadali matud pa ang pagpahapangita sa mga tao na gikatahapan positibo sa COVID-19 o dili sa adunay nakahimamat na nasaktan sa maoga virus. Gani sa kinatibukan, ana-ana sa citizens ka mga contact tracers ang na-record karon o ang uban ini gikatakda usab na ipakatan sa nagkadahiyan ka sa barangayan ni ato sa siyudad sa Davao. Si Yolanda Acosta, ang Technical Division Chief kini sa PSO, nagbukiyag nga nagpaligayong pilaw evaluation kung nag-training aron lamang kuno nga walay na mahimog nga problema sa higayon nga ipakatan na sila sa nagkadahiyan ka sa barangayan. Ipaklaro usab ni Ricky Sarpina sa DILG Davao na positibo sila na maabot kini sa 1,000 ka mga contact tracers base sa kini sa gikinahanglanon nga ginagaloon sa atong bayan. Kana nato nga report sa DILG kini si Bong Algabri. May reklamo, Rapido mo. Alright, Bong, thank you much. Salam sa maong balita. O ayan, kini siya may gala inline paghihapon nining paningkamot sa atong gobyerno mga kahigalaan, no? Nga masubay o mapaspasan og subay katong mga nakahimamat may gala sa mga nagkapositibo. Kay doon na magoy uban may gala din niya na nga nagapanakod na hinuon kay wala may gala dayon masubay, meaning wala na contact trace ba. No? So nagsigid gawas-gawas, dali ra ba kayo may pikto? Sa matuod lang, doon ako'y naka-istorya may gala nga gikan siya sa ingon ni ana. Although okay naman ni noon, ni-undergo siya may gala 14 days nga quarantine. Before nag 14 days may gala gi-swab test. After 14 days, gitambalan siya before nag 14 days, no? Niya samtang ginamedicate nawa may gala ang katong gibati niya una nawan siya panglasa. Nawan siya may gila o pangsimhot, no? Sakit yang tilaok, wa man po dinoong ni kalintura, pero kini mga one of the signs and symptoms nga gitawag ta may gilang naa na ani, meaning natakda na giga. Okay? Nagkaron ingon niya okay na may hinuon ko. Ang problema lang din kay niya pa pertindali daw niya natakdan. Nakasumok lang siya may gila sa lugar nga dunay ubay-ubay nagpositibo. Pagkasunod ugma, epekto na yun. Unang ibati niya sakit yung tilaok. Pagkasunod sakit tilaok, tinga naman siya nga isang saon yung dim-dim, di naman siya ka tilaw unsay lasa. Niya, nagpinot na yung ilong, hangtod nga sakit yung tilaokan. Dito na siya may gila nagpasuway nga ipa-test. Oy, sigurado positibo siya mga higala. Pero kani siyang balatian ni makaayo I mean, may chance pa magiging maayo. Dako pa yung chance ang maayo. Ayaw lang pasagdai. Mabitaw dapat ang ngayon, og i-contact trace gani mo, tugan yun mo nga naamoy tao naka-istorya. Kaya malay mo, kanang mag-contact tracer, kay balo na kisa mga taong nagpositibo,
So that pagsulti nimo nga pangutana kag kisa may imong nakaistorya asa man kagikan. Di ba? Pagkauman mo ingon silang mauni mo na. So automatic inform nila ang gatong ay laglakaw diha kay murag subject ka sa Corintinas. Yan. Ingana. So may naapay mga practice sila may gila tunan. Dapat lang pod, no? Pero kanang kabalo ka magbitaw na himong issue nato din may gala syudad sa Davao ang QR code. Okay? Issue nga inuntang dunay epekto may gilang dautan. Kung dili ang uban nahimo lang iskutanan ba kay like ugma magsugod na mga higala ang pagpatuman sa IFM-Pass inliyo sa QR code kay hangtod karon wala pa manggod mga higala nibalik ang registration sa QR code para sa person. Again, duha na person o establishment. Now, ang establishment walay problema. Wala ko kasabot kung unsay buhaton, unsay nasakop anang establishment. Ang establishment ba matagaan sila QR code, pwede makagawas ang ilang mga sakyanan, service, pwedeng makagawas ang ilang mga empleyado, no? Amot og mauban na siya. Pero ang person, pribado ka man, nasa gobyerno ka man, o naa ka lang sa imong ordinaryong pagkatao, kani siya sigurado gi ka magparehistro. Okay? Ang problema kay karong panahon na mga higala, wa pa man muganar ang registration sa QR code para sa person. Executive Order number 62 may galaming gawas nga naka-contain dito nga mogamit na ta og IFM-Pass o nga Executive Order number 2 di nakauno dito may galang requirement para sa panginanglanon nga makagawas ang tao for food and medicine. Doon na mga higalay kanini ang regulasyon nga sama sa atong gisuggest based po sa ato may galang kasinatian niadtong panahon nga naka-istrikto kaya ang syudad sa Davao kung naka-ECQ ta angtod nga nag-GCQ nag-GCQ kung may numdum pa ta, no? Gagagamit ta may galang IFM-Pass, food and medicine pass, for short pass. Passes nimo mao toy imong garantiya, no, nga makagawas ka sa imong balay nga igagi nimo sa mga checkpoints pwede kang palapuson kung imong panahon. Pagsulod nimo mga establishmento, mga mall, opisina sa gobyerno, kadto siya may galay pangitaon. Pero og sa gobyerno lang murag di man pud mao balikwaot kung impas ang pangitaon. Mosulod ka sa gobyerno, mag-transact kuha kag unsa mang papilis, IFM-Pass ang pangitaon, di man siguro kaya ang IFM-Pass food and medicine. Okay lang siguro Department of Health ka mosulod, okay lang siguro hospital may gala sa gobyerno kay may relasyon sa medicine, no? Pero kung mato kag PhilHealth, mato kag pag-ibig, uban pang opisina sa gobyerno pangitaan kag IFM-Pass, o di man siguro mao. Di ba? Kay dili man na mao ang IFM-Pass may gala. Ang purpose sa IFM-Pass, food and medicine pass. Tama siguro ang QR, no? Kung ang QR code mga higala para sa ngadto sa opisina sa gobyerno kana okay. Di ba? Kani adto manggod kay wa pod masabti may gala pag-ayo kung unsa gamit nadtong IFM-Pass. Sulod kag opisina sa gobyerno di ka pasudlon kay pangitaan kag IFM-Pass. nalibog na inoon ng tao sa bagay tama ani, di ba? Karon nagpatuman may gilag IFM katong ipatumanay paunta ang QR code galing lang kay something murag dunay sami, no? Kay ang nasampit may gilang QR code imbis nga pugga nato sa mga warehouses mo na mga rason nganong dunay himuon nganong gipakataw ang order may gila nga ilang ipagawas. Mo na yung mga rasonis
kanang mga wear assist. Niya magtakda na dayon nga to section 1, section 2 unsa-unsa na naa. Okay? No, mo na yung mga hinungdan. Sa Executive Order number 62 mga higala, dito gipabalik ang if impasse. Now, the same gyapon nga by number. Okay? The same gyapon katong ending number even o katong add. Okay? Ang add number katong bungkig. Unsa na siyang bungkig nga number? 1, bungkig na. 3, di man na pares. 5, 7, 9. Ang inyong adlaw manggawas, ugma dabi na magsugod, adlaw nga Lunes, Miyerkules o Biyernes. Okay? Na kung ang imong code ending sa imong if impasse add, no, it's not even, meaning pantay, sama sa 2, 4, 6, 8 ug 0, mga igala ang imong adlaw nga igawa sana Martes, Huwebes ug Sabado. Pagka Domingo puyo tagbalay tanan kay mag-disinfect ang mga palengke ug man pa, no? Puyo tagbalay. Mao ni siya ang Executive Order number 62. Para may galagyod nga sama sa akong diskusyon sa nakalabay, among diskusyon diri, no? Nga una wala man ni actually. Ang ipagagawas lang una nga QR code na ta. 62 63 may gila 63 definition ni sa mga definition unsa na siya niya, mga requirements sa mga tao may gilang mag-consider as a poor and so on and so forth. Okay? So right after may gala sa mga diskusyon nga atong ginapagawas nga rin. After may gala na himong issue ang QR code, kay nagkahantod karon nagka-problema man gini. Strongly ato may gala ni suggest, no? Nga ang pagsaka sa mga panghitabo may gala nagpositibo diri sa atong syudad sa Davao was because ang ato may galang syudad nagtuo nga okay na lagi nasabtan na nato ning usay buhato nato may galang nga ma-control nato ang pagkuyanap ani. So kay di man may galang matabang. Di ba? Di man gyud matabang kay nahitabo hinuon mga kaigsuonan nato magawas mga matao ilabi na ni atong gi humana may galang gibiyaan na gi-lift ang ato may galang kaning tawag nato ni aning likurbang gilip na ang tawag nato ni aning curfew o di nagparting pagsaka may galang usbaw dayon tulo ra ka semana na feel na dayon may galang pagsaka, di ba? Now I may sound broken plaka. Okay? Kaya ako ning ginabalik-balik. Pero muna yung tinuod nga nahitabo. Muna yung tinuod nga nagkakahitabo. Nga, ang atong worry, kabalakan na to, nga patay ni. Sigurado na po dire. Tira ang matibay. Huwag ito masaya. And so, may gala sa series gagasaka na tadre, nakahuna-huna yun, there must be non something nga buhato na ito ang gobyerno. Para mo minus mubalik na punta may gila sa at least 0, no? Nga mga nagpositibo. Sa una very minimal, 1, 2, 3. Pag mabot og 5 gani kurat-kuratan na ta. Okay? Point something lang na siya hinuon, point something. Kung atong i-percentage may gila og diri sa dakbayan sa Davao, considering sa kadaghan sa population nato dire. Kanto siya may gila tolerable. Pero pagabot sa panahon nga human gilif ang katong mga pangdili may gila dili lang siya tolerable. Tungod kay kinahanglan ni siya ang ngayang i-contain. Ang ngayang paggango na gyud ngano. Di na nimo may imagine
in fact, ang wording gigamit may gala sa atong city government is innumerable. Or, I'm sorry, numerable lang. Ayaw ng innumerable. Numerable. Meaning, maihap nga mga activities may gala ang gitugot lang. Gikan sa hugot may gala mapagpatuman, nagtugot lang tag maihap lang ang mga aktibidad. Nag-search, may saka, tubo. Ang mga nagpositibo may gala sa mga balatian. So, nauna-una there is a need nga i-revisit, no? Tanawon og sumblit. Kung sabay ang ngayang buhaton para ma-minus-minusan siya, at least if not minimize, if not inang totally eradicate, no, ang mga matang sa ingon niining mga nagpositibo. Pero di gyud, wa gyud kanunay may galagi panidaan ni abot lag semana, duha ka semana matay doon na panginhanglan. Hinungdan nga na tao dapat mga higala, hinungdan nga na tao ang gitawag na to nga ilang planong QR code. Napakanindot man lamang sa QR code dili sulbad mga higala sa first discussion pa nato pagbuto ani. Gaingon na daan ta, murag dili siguro QR code ang sulbad ani. I mean ang solusyon. Ang solusyon is if impasse. Okay? Ang solusyon is if impasse. Para kung i-contain lang yun nato mga higala ang maong balatian, kaya ingon nila tao-tao por tao. Ang Department of Health, ingon sila ang transmission ini tao-tao. Okay? Ug tama, yun tao-tao. Kaya gadaghan may lang nagawas ang tao, may mga party, may mga nightlife na sugod na, no? Gilip na god. Good morning kang sa mong GM Attorney Nicolas Bangam. Na siya opinion po. Ang ingon niya, dapat pangalan dili if impasse, dapat access pass. Pwede. For as long as ang effect may gala sa access pass, ang effect niya is that para sa food in medicine gihapon. Actually, ang FM, igo lamang gusto nila gi-abbreviate. Ang need of food, makonsider tanan, basta mga panginanglanos tao food. Basta panginanglanos sa tao, tambal, medisina, ospital, diya siya mabilong sa medicine. Gikontrol lang din hiniini. Now, yung pa, mupalit ka o lansang, dili haom ang if impasse. Correct. Tama na siya. Dili haom. Kung mupalit og lansang. Exactly. May punto. Tama na siya gihapon. No? Pero kasagaran karon na ba kung kano sa may galaga, tama na. Actually do naman po'y provision dito sa una mga higala nga mga katong ipagawas nila before pamantan ni medyo nilugak na. Do naman gutoy na una nga may provisions para sa mga kanang pang sa tawag kanang pang construction. Do na sila provision adto nga tugutan gihapon. Pero ang punto manggod nga karong panahon na i-control, i-limit may gala ang paggawas. Ang akong suggestion if kay mao naman to'y kumbaga naanda na to sa una. Now, case to case basis, ang suggestion sa among general manager, tama na siya kay dili man food. Di food medicine ang lansang. Exactly. Now, mupalit ka na kay dili na siya food o di food nor medicine, di ka kagawas. Pero panginanglano, di mo kay gamito ni musbalay. Tama na. Pero case to case basis, kasagaran niya ni. Pero most common, as experience na to, diri may gala sa atong palibot manggod. Ang pag-contain sa paggawa sa mga tao, as against may gala sa QR code. Okay? Mga case to case basis, katong wala mo haom, wala mo pasintro, pananglitan man, wala mo pasintro dito may gala sa food, it could be considered as part of the essential. Pwede gihapon na siya mahimong part of the essential.
dito. That is why tama man unta yun ang termino nga gigamit nila mga higala sa QR essential. Kaya dito bitaw sa impasse may higala kani adtong panahon, gisulti man pud nila gihapon basta essential. Kaya lang i-specify lang nila ang I stands for food, ang M stands for medicine. But essential doon na po sila terminong essential gigamit. One of which, ang example sa among general manager, exactly that is correct. Na, ang problema lang, manggod, niining pagsulbong karon sa kaso, mga higala sa mga nagpositibo, ilang nakitaan nga there must be something wrong din perhaps na-realize may gala sa atong gobyerno nga nganong na-lift may gala ang kadtong liquor ban. Perhaps na-realize nila nganong gilift na mo ang curfew. Nga prior sa lifting, may gala ang tala na to very minimal. Very minimal ang tala. On the record man, makita man na siya din na. Itala lang ta may galag tulo. Pinakadaghan 5 kurata na ta. Nagpositibo before may gala sa gilid ang kaning liquor ban o curfew. Mutala na ta 5, 7 porbida. Magkaransa na tahala ka ni daghan naman noon sa man Pero dira sa level 5 paubos lang yun ang level sa mga tala before gilid. So, thinking, siguro, may gala city government nga it's about time na ang ekonomiya nato palihokon na nato ikilabi na ng panggabi. Siguro mo ito yung naunaan. On the thinking also, nga ang tao nakakaton. Okay? Mo ito yung panglantaw. Siguro, mo nang i-reassess nila, there is something wrong with niya ito may gala pag-lift nila atong tanan. And so, may galang ipabalik ni siyang niya. Based sa previous na to nga ino na to may galang eksperyensya, kasi dihang wala ni siya gitugutan ang mapang nightlife. Wala gitugutan nga maglaroy-laroy may galang gabi except katong naman tay local ordinance nga curfew. Alauna man siguro to. Except wala man to sa una, minus magigayo. Yan idaghan og samot. So ilan na huna-unaan, ito, nag-order may gala nga i-reimpose ang liquor ban, ang curfew. After imposition, nahuna-unaan po nila nga doon na siguro mas pinakamaayo kay daghan ang natakdan. O katong mga natakdan, may posibilidad nga nakatakod na to. So, ang say buhaton, mag-contact tracing ta. Yun na. Tumi. Nga no, because, igama nila may gala ang QR code for a short period nga ilang gi-anunsyo nga magsugod na ang registration. Taas-taas, mga almost 2 kabuan may galang pagpahibalo nga mag-QR code na himo na tong talk of the town. Pagsugod, ingon lang, wait. Huwag lang mo. Kay amo lang i-anunsyo pagsugod na sa registration. Kisugod nila Domingo. 7 days lang ang gihatag nila may galagwa kumasayo. Pitsa unong gasugod na siguro to, Sunday, November 1, hangtod Sabado. Pagka Sabado, sugod na daw kunong implementation. On the first day, Sunday, na ay nagasulod na, may nakarehistro. Pagka Lunes, buntag sa'yo, makarehistro ka. Pagkahapon, hangtod gabi, hangtod karon di ka na makarehistro. So, nagka-problema sila. Now, pasagdain ang ka-problema may gala sa registration. Ang point nga nung gahimo sila og kanini ang ingani nga plano para mapabalik nato mga higala nga mag-lower down mo kubos ang transmission. Dito na ko nakahuna-una nga time sa murag mali siguro ni. Kung ang purpose may gala is that ato minusan ang pagtakod ni ini by implementing sa QR code nga ang nakabutang dito ni ana may ang pinaka-focus yun ni ana nga para mag-contact trace so that katong ilang ma-contact trace nga mga tao ila tong dalon sa mga pasilidad
or sa balay lang mag-Corintinas. Pero ang transmission tao por tao, nauna-una lang kung mali siguro. Kaya kapila na siya may gala posibleng nakatransmit, ay pa man siya na contact trace. Og na ay na contact tracing rin, magsige na ng tagdugang may galaw contact tracing because it could be may laing tao gadala nga bago na po coming from other places, ni sulod nga rin na do, pwede siyang asymptomatic, pwede po siya may galang symptomatic. Di ba? Or nahimo siyang asymptomatic, diya may gala siyang gito contact trace, kaya wak mang siya symptoms, di mutugan niya siya may galang istorya ini ni Mr. A, nga nagpositibo, so manakog-takod na to. Why? Because magdaghan ang tao. Sa ako nagikaingon may gala, bisan pag-unsaon nimo nga, ang if impasse on essentials lang, ipang-enumerate nga to kung unsa na siya may gala, dili, sa akong panglantaw, dili siya makalimit sa tao may galang mugawas. Okay? The more hinuon nga mudaghan. Because you could not imagine, ang QR code nato may galas Davao, open ni siya to all. Pati tagalain nga mga lugar, pwede kang by online registration. Ay kita mo ako, pila kabuk na amigom na ako may galang di taga Davao pero naka-register online. Ako hinuon among sa balay, kami tanan wa mi makarehistro. Diri sa amo, diri lang sa istasyon pila kabuk wa ka-rehistro diri. Naaramid rin. Pero ang mga tagagawas nakarehistro. So, ano na ko, the more hinoon may gala mag-plug in ang tao, mudaghan ang tao because of the QR code. Bisan pag-igno nimo nga essential ang gikinahanglan, essential ha. Pag-agi may gala ng mga checkpoint nga mag-implementar kinaaman po to'y provision nga itong nagasulti nga kani mga otoridad na to, mga police, provided na kayo uniforme, mga enforcer mo na yung mag-enforce nyo na. Pag ingon niyo mo essential, pangitaan ka, doon na kay QR, yes, okay. Dili piki, okay. Kay ilan man ang murag picturean po nila. So, mo register nga, okay. Ikaduha, pangutana, ang sa may imong tuyo, nga nung nigawas ka, essential. Kinahanglan pa nimo i-enumerate unsang essential. Nalagoy paliton dito sa mall. Nakoy atoan dito sa water district ug asa pa ba ng mga opisina. Example lang. Pwede ba na nimo pugngan? Dili nimo pwedeng pugngan because essential. Okay? So tanaw na ko, something wrong siguro din in dapita. Kay let's say for example, ang 100%, 80% ang mugawas bay gaamin ang dunay kanang pass. Nga mugawas anang adlaw nga gikonsidera as essential ang ilang tuyo. 20% lang nabilin sa 100. Sudlan og tagagawas nga 20%, di siya 100% pagyapon. So dili siya sa akong pangalantaw may gila mao itubag. Kung gusto na to, may contain na to ang tao por taong transmission. Kinahanglan i-limit na to ang tao sa gawas. And I suggested ibalik na tong if impasse. Di ba? On air na to na may isgutan. Wala pa isgut ang city government ang iyang mga gisakupan about possibility of reimposing nini may if impasse style. Gisgutan nga rin. Gahata ta may galang argumento. Automatic cut by 50%. Di ba? Ang paggawa sa tao kung if impasse gamiton. Di ba? Simpleng example. Number 1. Di ta madugangan og tao except the poor. Okay? Di ta madugangan og tao diri sa Pines Davao. Davao lang isgutan namo na ni mga higala. Kay Davao ang taas ang pag-search. Okay? Unang ingon ko, ang if impasse exclusive lang para sa Davao City. Okay. Ang if impasse duha lang kahugna ang mga tawo manggawas. Mga tawo manggawas nga dili adlaw nga ilang giintend nga manggawas sila. Okay? Di ba gaingon ko na sama gud sa una. Lunes, Miyerkules, Biyernes ang code ibig or ad. Di ba mo ito yung example na ko? Pero sa una,
ang ad number Lunes, Miyerkules ug Biyernes. Mao gihapon may gila contain karon na din na sa FM Pass. Sa Executive Order number 22, number 62. Martes, Huwebes, Sabado ang taong dunay code, ending code sa ilahang FM Pass nga even. Mao gyapon i-adapt karon, nakabutang lang na. Mao ito to gahimo kog example. Duha lang ka tao, duha lang ka grupo. Ang gatong dunay ad ug gatong dunay even number. By implementing sa ingani may galang sistema, automatic siya nakakat ka by 50%. Domingo way kwenta kay puyo tatanan. Whether ad, even ang imong number, puyo kag balay pagkaabot Domingo. Di ba naghihimo na to last? Di ba? The same matang explanation may gala akong giingon. Now, ingon ko, sa FM Pass, 50% automatic gikat nimo ang volume sa tao mong gawas. Di ba? Duha man ka klase ang magkupot og FM Pass sa code, ad ug even. Tulo ka adlaw ang magawa sa ad, tulo ka adlaw ang magawa sa even. So, automatic with that, 50% cut nimo ang volume sa taong nagawas. Di ba tama? So, kung 50% ang nakat nato, plus wala pa'y taong musulod gikan may gala sa outside of Davao City, whether sa atong kakaprobinsya or sa other provinces nga matong Davao, di sila kasulod tungod kay wa sila ani, dili sila apor. Dili sila residentes Davao. And so, sila FM Pass. Di yun sila may gala kasulod nga rin. Di ba? Uy, dat nga pamaagi, nga kung kikaingon mga kaigsunan, siguro minus-minusan na to. No? Mubalik ta sama kaniadtong panahon, although taas-taas gyud nga proseso kay karong panahon na may gala daghan na kayong mga natakdan. Pila na gud kabuok ang natakdan sa ilang natakdan. Ang multiplication ni ana may gala sa isa ka adlaw pila. Kapila ka adlaw na sila may gala nakatakod ay pa man sila nagkakabaton og simptomas. Di ba? So nagwanang. Mabitaw mo tingata, hangtod karon by hundreds gyapon. Karon lang daano Davao City pila. Ang katong kagahapon mga higala. Ang Davao City do na tay 71. The previous weeks mga higala tag 100 plus 100 at least nagkubos. Why? Gapaspas ga subsub may higala ang pagsubay nila karon o ang pagpahimang no ngayon lagi pag-awas mo. Na-realize na po siguro og dili kita mo kubos inganing imagine nimo may up to December ta. Hala sige kuno daw. Maging anita. Nalipay na gud ta may gala nga wala na tay wanay pakialam about FM Pass. Pero wala kita di ta kakaton. I mean wa ta makakaton. So ingani nahitabo. Mo na gidangatan nato. Bayang paglantaw ni MJ Survivor. Blessed days Lindon. God bless your program. Dalaygo ng Diyos. Shalom. Thank you nimo. Shalom. Shalom po. MG Survivor. Paki-handos daw in general. Yung na sa ibabaw yata. Para makakuha na to ni. Asa ng pita. Si Rose Octaviano Cabaral. Good morning nimo, Ma'am Rose. Pina-thumbs up lang ang ihang ibutan. Thank you. Okay. Sige. So, again, ugma na magsugod ng FM Pass na to. But kani ang laing pangutana. Sugdan ugma pohon ang FM Pass. Unsa ka siguro na to nga ang tanang tao nagbaton pag FM Pass. Okay? Ug ang uban may galagi, nagani uban nakita anak ko wala na gutay-gutay na tong gagamit pagunta. Wala na lubyak-lubyak nga kanang murag saba lata na nga klase may galang card nga wala di gini. So, kani ang pangutana, daan nga FM Pass o bagong FM Pass? Kaya kung daan FM Pass, daghang problema. Ha? I mean, kung mauwi hapoy gamiton ang daan nga FM Pass, daghang problema. Kaya uban atong ipanglabay na. Inya, daghan pag yung bagong nangabot. Mapas muna sila, di man ginakagawas kaya wa may pass. Gikan na adto pila nakabuk ang bagong nangabot diri sa ato. Okay? Nga diri na sila nanguli.
Di sila kagawas, dora sila sa balay, sa umana. So siguro, itong suhestyon, I think, mabitaw last week kayo, kung doon na pa itaas ng panahon, pwede mag-printing. I-print talaga. Pag sugod na itong executive order number 62, yung dapat magbago ta, dapat mag-printing ta. Magka-problema gyapon ta. While if impasse system is good, pero magka-problema ta nining panahon pag-implementa. Daghang gyapon gawas ana why if impasse. Bahala nang may konsidera sila ng sala man ako ni mas grabe hinoon kung unsa ba malustay ko sa ako ang kagutom sa balay di ko kagawas ewa ko if impasse. Di ba? Daghan pila ka buok may galaang way mga if impasse, including katong dunay if impasse pang balibag na. Good nga, naaman to yung mga advices nga, pero dili compulsory ba yung advice nung nagagi? Tago, alam ninyo, basin nga na. Unlike may galasing, dapat taguon mo, that's compulsory. Nga kung wa mo ipimpas sa sunod, basing mo balik ta, mag-antos na mo, di taguon ta, dili man po din nga na. Di ba? So, sa akong paminaw may gala karong panahon na may unsolicited suggestion, no? Kaya dapat mag-issue bagong if impasse. Forget katong daan kalimti na to. Okay? Kalimti na tong daan. Kaya kung magbago ka, unya dili to kalimtan tong daan, gawas gihapon na siya general. Example, ending add number siya atong previous. Matagaan siya bago ending add number. So gawas siya ang botes gamit ang daan, di ba? Gamit ang daan nga ending add o ang pagkaugma gamit ang bago nga ending even. Dapat bago yun. Kaya uban man gud para mo gawas, kung dili to nila ibaliwala na, i-scratch na tong old. Example, mag-issue og bago, gawas gihapon na tanan. Na may uban siguro nga matunong gihapon nga add number ang iyang mahatag sa iya. Pero ang resulta ana nasa old add, nasa bagong even, gawas gihapon on both days. Akong suggestion ni ana, kung ingana malaw galing, bago yun ang if impasse. No? Kaya kung mailhaman nimo bago, butangan nimo color coding ang bago. Ang color coding sa bago, ang purpose, para paspas ang identification sa otoridad. Di na magsilip-silip atong numero. Duha lang, red, para ni siya sa add number. Okay, red, add number. Kung baga legend ba, kani siyang white, para ni siya sa even number. Di ka na maglili sa numero. Diba? Doon kayo maging numero gagmay. Pero butangan ni mong color o red. Ang red, mauni siya nga adlaw iyang gawa. Mauni nga numero. Di pating dali ara. Di ba? O red. Pero di number gihapon. Basta duha lang, add even lang. Ang purpose anang color para paspas ang paglantaw sa checkpoint kay matraffic og taman-taman eh. Okay? Di ba? Kaya ni suggestion lang ni nako ha. Para ni ani bidaw. Pero tindaghana ng mga text messages kanhi. Pero 3983 yun niya gasugod siya sa ibabaw. Sir Don, kadtong mga wala nakatulog o walay tulog nga tarong tungod anang DQR unsuccess registered. isa or kandidato na bato sa asymptomatic o na sintomas sa COVID. Libog na ko anang mga advice, manghugas og kamot, apply alcohol, disinfect, take vitamins sa matulog og tarong or sakto sa oras. Libog ning taon na siya. Kani palang daan bingo na. Libog yun. Di man na libog ng sundon lang na nimong panghugas. Di man na hinoon libog. Okay? Sa may big deal sa mag-face shield ka. Wala may big deal, anak. Ug di ka mag-face shield, may posibilidad ka nga matakdan. Ug di ka mag-face mask, may posibilidad ka matakdan. Ug di ka mag-disinfect, di ka manghunaw, sikag panggunit-gunit na, may posibilidad kang matakdan.
asa may lisod din na, kasimple ra man na. Di ka matakdan, sunod sa health protocols. Simple. Ayan ang libuga. Okay? Kuwang kagto, may posibilidad dali. Why? Because ang imong immune system muhinay. Unsa may ginasakyan ni COVID, ubo, sipon, kalintura. Di ba? Ugwa kay tog mo ni una nimo, magsiglabad imong ulo. Naglibuga na, naglibuga. Sunod lang sa health protocol, simple. Di ba? Sunod lang. Na ninyong libugan na ninyong mga panguna-una diha. Okay? Na may guideline, may health protocols ng ihatag eh. Na sunod siya. 3983 yaman. Pero nga naman ang Wangbo Baliw, Gago, Wanggol, 99, na kurunto o nawad-an sa tarong pangisip, ingnon pagyod muaway o trapo. Nga nung man wala na nagka-COVID. Tungod ba kay walay pambayad sa COVID charges? Thank me na milism no. Pero hinumdum Sir, taga Bunawan, ang cause sa pagtakod ang transmission tapok sa tao. Kisa may giduulan, kisa may muduol og buang. I mean, kaning ipanglitok nimo tanan nga ning tao na may niduol ganto. Mo nang safe siya kay way muduol sa engineer Raul. Di ba? Ay nako, balansi. Ang cause ani ang pagtapok-tapok sa tao, ang transmission through droplets. Muhatsing ka, ubo ka, maglagpot ng mga pino, kainin ng mga istorya ka. That is why patabunan imong baba, patabunan imong mata, trophy shield. Manghinaw ka, kay basig nakagunita. Kanang imong example, nga mga taong na 99, nakatok, mabuang, baliw, unsa pa na siya diya. Na taong muduulan na, waoy, so safe siya. Kuha ba niyo yung punto? Ang transmission tao por tao, again ha, dot-dot sa tao ang sagad tapo. Pero si Wangbo, wag mo dool anak. Di tanawa, safe siya. Wa si COVID. Ha, di ba? Yan. Diri sa Sigaboy, Gobernador rin ng Davao Oriental, magkinahanglan lang ba good QR code? Nuta na lang ko. Ambot lang sa inyo din sa Oriental. Kaya kanina giskutan, Davao City lang nga case. Ang QR code na mo diri gikagubta na mo diri karon Davao lang ni. Okay? Pero kung musulod diri sa Davao, pag implementar na ini sugod, kinahanglan gud mo mga taong apur. O gatong mga nabilong sa exceptional nga grupo. Medical katong sa mga medical sa tawagan ni frontliner o uban pa. Basta enumerate man na mga exception. Okay? Pero kitang yano, ayun na sa, muradi mo kasod yun dinhi siguro. Okay? Muradi mo kasod. Tungod kay, wag mo mo'y pass. Ang gikinahanglan, kami gani nga rin, ang may mga pass na ngawa, di magani na kagawa, susaw pagawa sana. Bitaw man nga, naghisgot ang rin nga, dapat siya, doon na yung mga bagong ipanghatag. Kaya kung way bagong ipanghatag, daghang mga pass mo, ani. Daghang mga pass mo. Di man na kagawas. Usaw pagawa sana o kay pass. Morning. Namina Vilis Sagunoy del Sur. Senior citizen ako. Karong Pasko. Adto kong Davao City. Pwede ba dala ko ipim pass? Kasa nga ipim pass ka ng inyo din ha? Di pwede. Di na magamit dire. Ang inyong ipim pass para na sa inyo. Ang among ipim pass para na po dire sa amo. Okay? Sir, ma'am, di na magamit din hindapita. Ngayon ang diretsuhan ta. Simple raman, kaya kinigisgutan na mong ipimpas, Davao lang 7935. Morning sir Lindon. Parehan ako, wala ko ipimpas na. Yan ay problema. Wala ko is-impas. FM dili is-im. Kay senior nako. Apo ko lang, Unya, karon wala na siya diri. So yung kauban apo lang. Tuwa siya sa Dumaguete. Wala na mi masugo sa among panginahanglan unsaon man paggawas taga-mental. Sir na aman to'y consideration, ay lang ipa-explica tong last time. Nga kung wagi kay masugo, wala gid pwede man ka.
imo lang pag-abot sa checkpoint ug barahon ka, ingnon lang nimo nga wa gikilaing masugo. Ambot pag-abot sa mga palitunon sa mall kay kana mga gwardiya di kasabot ra ba? Di kasabot yun na. Dili mo consider sa ingana nga klase diha ang lisod. Kung sa mga mall imong tuyo. Kaya di mo sugbot kada mo ingon nga ay wa man ko masugo. Ay sir, di gid pwede sir, sorry. Kadaghan ako may galang mga tikdan na di gid sila mosugot. Sige pangalot lakaw in taon tong may edad na. Kanay problema dapat striktong i-regulate pod may gala. I mean taga-agaydan sila, no? Nga pag naaga nimo explicar nga may edad na senior, ayaw except ng bata, ayaw ng bata kay hindi mo na may ginikanan anak. Okay? Kanang senior gyud nga mo wa mo masugo na ako ra sa gapuyo sa balay. I-consider na pasundo na o musulod na sa mga mall kung implementar ng if impasse. Di ka na magka-problema man yun. Tinuod man na kanilang kaso. Di ba? Sir, if muagi lang sa Davao, gikan del Sur, uli del Norte, makaagi ko mako. Sa una, gihimo na mo dadrigiyahan ka, naging kuyog sa imo. Palabyon man mo sa una, pero striktong mga protocols gyapon. Nato yung mga requirement ng health certificate and so on and so forth. Okay? Unya, from point of entry, kung asa mo mulusot, siyempre north-south rata, no? Or naapoy noon, tapos bukid noon sa gawin pa doon ito. Kuyugan mo, no? Kuyugan mo og katong kanang motor cup na mo, dire. Okay? Ihatod yun mo point to point. Kaya para makagawas, di yun mo kas lag-lag dire sa Davao. Pati nang daghanang mga messages nga rin may galawan tayo oras. Basta kaning iskutan na ni daghang kayo may galang mga nagkadiyang mga pangutana, mga reaksyon. Okay? Again, ugma na magsugod, paminaw na nato kayo niyang hapon, alas 4 si Mary Sara, doon na may galay suka, State of the City Address. Tanaw na to, maapil ba may gala din hipod ang pagpagawa sa pulisya, kalabot sa implementasyon sa if impasse ugma puhong adlaw. Mubanos na ang Guego todo kauban ninyo may galas rapido istong Nestor Caballos may buntag kang ang Colnar Chiwila nag-join karong buntaga kang Maria Hongko nag-join, thank you so much. Okay? May gala ko lang po pasalamatan ang Tibok Kalangkog sa radyo Rapido. Sa nga may gala sa mong General Manager Attorney Nick Banga uban sa mong gibisay consultant Rapido Istong Nestor Caballes. May gala ko ninyo alagad sa kanginan, Lindon Katulong po. Ako magpasalamat pagbilig ko sa kamalipayong buntag, talay ko ng Diyos.